Guidance sleep, ma-super mahalo sa sekretary. Ani dyan. Nalipay ko kay pag-ingon dito sa interviewer nga, oh, you are accepted na. Welcome to the family. You may now enroll na sa ako. Ipa-check na sa ubos imong papel ko. Ano? Ganun ko. Thank you kay me. Happy ka ay ko. Ilang dyan mahilak di ay. Kung kahilak ko na, kay happy kay ka. Salamat ka, Zumambi. Happy lang si Crystal nga makasud sa gingani. Yan lang kay hilak mo ni sa kalipay. Unya na hilak sa kuan. Hilak ni sa kalipay, ma'am. Dumi kay masigdugay maagi ang series. Payong. Kapit sa kong sa Dalas Kapilya. Sa Jumi kay agihang napasihapiton nga kuan sa boarding house. Nakasakay din mi sa alas 6. Sa to imong hinas katong black. Diriran ako eh. Nami guys, alas 6 mga nasakyan. Sa muna ako. Kawat hindi ko cellphone sa. Oh. Blur din ang cellphone guys sa saon. Perpetual help nga. Naguman na mo gadtog simbahan mamahaw mi ma'am. Hianan nga simbahan perpetual help. Ha? Mo ni sige hani ja kada buntag mo ris ja kay naa man is ja. Ay morning. Naa man is sa kanang likod ra sa Norso Eskwelahan. O pa may mo adto sa kuan ma'am sa Sinpol. Kuanto amo gipicturan kanang Negros. Kuanto siya kanang murag Freedom Park. Dito kami. Tumong gunya yung Mingming. May Mingming na ah. Hala! Ayun ma, makamasan ka mga. Mingming! Ati! Talagang cute na makaayo. Kay Yami. Mingming. Malingaw na siya basta makitag Mingming. Lagi isa man? Dili ma'am, dili na Mag-interview? Fill up.
Wala siguro apil good ko to siya. Punta na ito nila. Naalagay sila na noon pag-interview na sila. Congrats mami. So automatic na did ka nga mag-payment na. Wala mag-payment na do dayon. Kuya mamaligya para ni og tanon. Pito congrats bi. Thank you. Pero ang guidance slip mais sa permahalo sa secretary. Accepted no. Dali ro lagi. Wala man ako napirmahan. Wala man ako nadala sa taas. Nya di ra ba to mako original nya magkuan lagi panghiwa lagi sila 5k. Accepted naman. Apsik dawat na siya ma'am. Ako mo bayad og 5k. Gikuha nila tanan ng record. Dala na. Kuyuhan gani ko kay basin. Among atuon ang dorm of if na bay bakante so naara ni uban namo. Ay dito sa inyo ang dapit gi eksaman day. Tako di kayo siya, no? Check may ugnay. Bakanti nga dorm. Makatuod ka day nga. Naku man day kayo day. Nindot kayo porma. American and only speak English. So speak English today diri nak. Guys kanang nag-inquire mi og nabay bakante nga dorm. Kay niyon si Mami Binya magpa-dorm na lang ni diya na nice kadto kay limpyo. Diya kan ing kunay bakante ma'am na ay Ang kuan ako Oh. ako is mga first year ako na nursing. Kuan dili ko guys na nursing. Or dili nursing. Pero sagdi lang kay mabalhin man ka by November. Kay dali ra man. Mabalhin. Sayo ka ganina. Oh. Makaapas ka to. Pero nasa taas sa ang kuan. Last na yun na taas na. Taas na ang Okay ra lang. Sana lang jud kuno ma'am. Pero amo na lang ikuhaon ni ma'am kay mabalhin ra man pud siya og by November. Oo. Kung musa kami sa taas. Kay na pa may daghang kuno mga mo graduate karong November. Nindot siya kay limpyo gid kay siya. Sana lang yun ani. Sa taas. Wa ko kay balo asa dapit ang bakante. Di ba po siya pwede diha. Kira kuno sa dari dia. Nya Karyotra ng bulan. bitaw de karyo Pero hindi siya kabuhunan na lang is kuan. di kay pareho ra mo wala kay bawog ilang kauban og nursing ba. Dili ni nursing ko. Kaysa kuan ma'am or if
puan sa nursing siya iuban lang na isa sunod ba. Si sister ni Crisel Dari kay if na mo graduate man mga kuan kanang mabakante man ang katong. Pero okay ra man diri pud siya dili aircon kay na may po bintana. Di man kayo magdala og kanang own nga dili. Ay, dili. Ah, dili na may kusog nga electric pan oh. Okay ra ni. Okay ra na. Okay ra ka dumam mo kay Nanay ko an dito. Naay lakalayan dito. Ganahan ka mo lang ta. sige. Sige lang. Nice kay hinlo kay siya. Kay mo niyang ganahan nga limpyo limpiada kay ng bataa. Dili ko na gusto si sister nga dili man limpyo ang bata diri. Uy, na. Inyong basura, kami mo i-segregate ninyo na pagkabot dito sa bulotangan sa silong. Kuha ni siya kanang dili siya. Muli siya ilabanan. Dagan makaayo pa niya labanan na gawin mo ba. Diri ka mahalay or sa silong pwede. Okay ram po na siya kay duol ra man pud mi pwede pag ato sa mga po na siya maglaba. Oh, kay ko ano man. Okay ra man. Lang ba kay nursing magabi ibaya din. Correct. Dugay kay ko makauli. Nursing mo. Gabi naglangasli na. Let them. Kanina nursing. Second year. Ano siya may air. Ah, mga review, nag-review ni sila. Ano? Kay bawal na sila magsaba-saba. Oh, libot na gid pa dug ubos, libot ra man din ni. Pwede mo agi dito, pwede mo agi diri. Ay, ano ni kakuan? Kagianan. Kay basig mawa ka nak ba? Dili ko na kasi. This corner na ako ni kalong sura. Ah. Ang inyong mga Ang nama to yung room number 2 yung yan tuan. naay ko ang dili na ay study room. Aircon ang study room. Dahil kani, usap ang study room. Nga daghang man agihanan nak. Ganahan ba siya? Ang study room naman may aircon sa mga wala aircon. Kadiri pwede makaon. Diri Wow. Dari ang inyong kananan, kung ganahan mo ka sa kantina, sa kantin, kung naakay food, Pwede ra initon. kaya di mo pwede magluto dari. Kung naakay food na para dinner o breakfast, ikutangan mo din eh. Dahil, kung ganahan ka mo kaon, hindi ko mo sa microwave. Kasi sa phone pwede mo sa So, magkuha ra mi og finance, ma'am. Dito mo ninyo bayaran. Nya. Balik dire kay. Unsa ni siya nga room, ma'am? Kato. finance ba? Asan tipitan ni? Katong ato na to ganina. Ah, katong naibaya atong ibang Kato tanan. lang may mga bangko ba? Sa front, sa lobby ba dito? Ka chiki na doon ako sa imong pila dito. 214. Na ato may sa finance na mo ato na may kay Para mag-payment. ang bayad. Pero by Kaya siya may kay safe kaayo ba din peaceful kaayo hapnig kaayo ilig na study room nga dito ra ka magkaon hapnig kaayo mo ni yang ganahan nga hindi. Mag-nursing ka ba kay gabi na ka mo uli mas mayo nang nag-dorm ka kay dalagan ra kasi imong klase na araw sa campus. Nya dili na kamo gawas jud kay sip na ka di na kamo tawid og kalsada. Thank you. Salamat ka Jumambi ang lipayan ni ja. Nalipay ko kay pag-ingon dito sa interviewer nga, oh, you are accepted na. Welcome to the family. You may now enroll na sa ako. Ipa-check na sa ubos imong papel ko. Ano? Ganun ko. Thank you kay me. Happy ka ay ko. Ilan yung hilak di ay. Kung kahilak ko na kay happy kay ka. Salamat ka Jumambi. Aron na habang naglakaw mga nagsigingisi. Ano lang na. Thank you ka Jumam. Medyo ko ay. Hilak dyan ko. Ado dyan ko balik sa perpetual. Wala. Dali ako kay mo Lord mo answer or mo answer sa akong prayers. Siya guys, nagbayad na misa, yung down payment o kuhan ka ng
dorm. So naay dorm nga 2.5 nga aircon dya. Wala bakante ang aircon. So ato na naman mi sa 1.5 kay barato tan dya. Ang 1.5 electric panra. So mo balik mi dito sa dorm guys kaya mo ni ibili ning papel kaning kuan nga nagbayad na mi sa kuan reservation di ay. Reservation niya ang mong gibayaran para sa ihang dorm. Ug kaning 5K nga reservation sa enrollment. Resibo guys. Amora ning gitago ni mga resibo. Diyan mo lagi na guys kanang ang mga pag-ampo ni Cristel ganyang buntag gihatag dayon sa Ginoo. Basta moampo lang jud ta maihatag jud ni diya. So lisod ka jud ni sudlo ning St. Paul guys sa mga exam pa lang o sa mga interview. Kailangan English speaking jud dari mo pudje. Magstay.